Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta ka mong tanan diha? Maayong adlaw ka natong tanan, no? O karon diha adlaw karong Huwebes, November 7 tuig 2024. O karon diha ni anata sa ikaapat nga adlaw tang sugilanon sa mga aso ni Kuya Goliath. Episode 4 na ta sa Huwan Hugawan. O karon no dito maglangan ato nang sugdan ang mga asoy ni Kuya Goliath, Huwan Hugawan, part o episode 4. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listener sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Goliath. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Goliath ninyo. Pareho mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo! Kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pag yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Goliath. Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halo mga bata! Ano yan sa kita sumpay sa akong aso ninyo Juan Ugawan niya? Pasalamatan na to ang mga tao ni Kuya Nick Pipito. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito. Diyan dudong GR Pipito po. Sa tanan na ito makikisunan sa mga tao ni former Kapitan John Ramos kinabuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer o siyang Mega Plus. O ingon man si Capre Marimon diha sa Bien Unido Bohol. Kumusta niya? Lala mga bata! Inom tagpadayon sa atong Don Pipit Tablia. Kaya niya na ang Juan Hugawan. Dili ko kaliw. Isura ining akong sitwasyon ay I miss my mommy, I miss my home. Sa bahay ni mo, Juan, nag-rest na diri. Dili na ko dinhi. Ayaw na lang ko reklamo ko. Imo pitaw ning pinuhatan. Kon kisilutan man ka sa Toy Fairy. Aw mirisay nimo nganong bad kay kanamo sa tao ka pa. Imo lang ming ilapay-lapay, drawingan, kuris-kurisan ang naong mongugaw na kay mi. You deserve to be here. May tagi na ka makabalik sa pagkabata, oy. Ansa? Ayaw palabi, oy. Chi, kahaspat ni mong manulti ni Juan, oy. Tinuod man na ako, ya. Hinoon, pasalamat kong augawan o burara ni si Juan kay napunta ta din sa community center. Salamat ni Mama Lira niya kay mas enjoy pa ko dinhi. Pinangga ta sa mga bata. Happy ko dinhi. Diyan sa maliwa pagkahapi din eh. Tanawa na kunta. Samot man tagkahugaw. Pirmitang doaan sa mga bata nga ni adini. So, asa man ang enjoy ning ilang gibuhat.
Kuan man katuan. Karon ra nga dunay mihatag namo og pagtagad, atensyon, og nindot kayo sa feeling nga may napalipay ka nga bata. Mao ba? Sa kadaghan sa akong duwaan, napasagdan ta na mo, kuya, Achi. Og wako kay bao nga nasakita na diay mo sa akong gibuhat ninyo. Unta, makabalik na ko sa akong pagkaako. Karon mapakita na ko ninyo nga nagbago na ko. Og ampingan na nako ang tanan akong toys. Kung makagawas lang unta ko din og makauli. Ichi, DJ Juan, Max imong Relax. nalihok og nalsa ang imong usa ka kamot ug usa ka BTS. Ala, tinuod. Kiunsa na nimo? Wala ko kahibaw, pero basin kaya na nako nga makaikyas din Hala, makalihok na ko, nabangon na nako, ako lawas. Lang, pultahan. May tao. Aray, aray. Dali, boy. Dali ako ningon niyo nga hindot kay nga robot na kung kaon. Dali mo mga bay. Dali. Darong. Dali. Ato siya na dulo. Dali. Buhay ko. Dali. Asa ko ninyo dada, buhay ko. Hala siya, Juan, ilang gida. Dali. OMG! Si Juan! Yes. May pagkarong tanduan. Ano tayo ng tanduan? Asa ko. Ano inyo man kong gikawat. Awa, Mga bad mo, buhay ko ninyo. Bart, inyo bitaw ko ninyo, Bart. Hindot yung robot. Sila pag nabali ang iyong sa kapukton. Call kayo. Musiga pa. Rapi sa ako. Awa. Dito, Ri. Awa. Wow, duta. Call kayo na. Ho. DJ Max Relax. Nak, kuntuan na ta sa ilahang manglira ba? Dili manghilabot sa mga toys ni Yorito Juan, ha? Uma, O ginahalan nga paspas. Yung aron dali tang mahuman ug makapauli tag sayo. Why, Im? Yes, ma. Ako'y bahala ni mo, ma. Palitag lami. Anya, palitid ka ng lami para sa itong panihapon, ma, ha? Kaayo. Wag yun ay problema, nak. Nahaan naman unya tay ka ng kwarta nga ikapalit na tuglami nga sudan. Yes! Bangag sa ilong. Lo, uy, lima, tanawa. Ang robot niya, ginawa na ng mga bata sunahan, tanawa. Mura lagi nakakita na ko anang duwaan, ah. Kang Yorito, Juan man na, ma. Ha? Dali, ma. Atong kuwaon, gikan na ng mga bata. Anong naam na nila? Ako nga tawaan, ma. Oy! Dino! Ma'am Lirao. Uy, Darao. I'm home. Dino? Anong naaman ni mo? Gidonate ko naman ni dito sa community center. Kuan ma'am, sa amo bang pagpadong dinhi, amo nang nakitaan nga giduaan og mga bata. Mao gihangyo ni Dino nga ibalik ka ng maong robot kay kang Yorito Juan man na. Nya, ma'am. Niyangkod na po sila. Ngayon lang ning gikuha sa community center. Uy, nangayaw man sila sorry. Ay, sorry. Oo na, ma'am. Pero, ma'am, sorry, ma'am, ha. Abi na ko, malipay ka nga gidanan na akong balik din, Kay, di ba? Ganahan lang kayo si Yorito Juan ng robota. Oo,
tinuod na, pero kay nabalian na lagi nigbukton mo ang iya na lang dayong giitsapwera, giapil sa box of toys nga among gidonate sa community center. But thank you kaayo dino ha, Mers. Thank you kay sa pag-uli ini dinhi ha. But I doubt kung mudawat pa ini si Juan. Mao ba, ma'am? Bangang siya yun nung... Ma'am Lira, pwede ako na lang ni Sisinon? Kining robot? Oo. Dino, anak. Pero guba naman ni. Okay ra ka ini nga nabalik naman ang bukton ini. Wala'y problema, mamoy. Ako na balag kayo niya, ma'am. Mao pa. Sige, imo na na. TM! Tinood, ma'am. Laki. Yay! Thank you, Ma'am Lira. Welcome Dino. Ma'am, salamat kag kaayo, ma'am, ha? Haway sa payan, Mercy. Magsugod na mig limpyo, ma'am. Okay, sige. Unaha ang kwarto ni Juan palihog, ha? Yes, ma'am. Dali na, Dino. Sige. Ay, kabuutan, gid ining inahanog anak. Juan, anak, iho, nialas daddy. Arman, nganong niya ka? Ug nganong imo magipangita si Juan? Di ba nakuha na nimo kagahapon? Kamu may gakuyog pag weekend? Ha? Wala rin madawat akong message gapon. Nga di na ako makuha si Juan kay may urgent business trip ko. Unsa? Wa ko nadawat. Uy. Basta kay gahapon may nadungog kong businas imong auto. Uy. I assume nga ikaw to. Ug gikuha na nimo si Juan. Wa na lang sa ko mo bother og call or chat kay mo'y hangyo ni Juan nga ug naa siya nimo, di ko magsigig samok just to check on him. Unsa? Kadit ha? Akong i-check ang akong message ni mo ha? Anong wa man taon ni mo madawat, uy? Be. Hala. Tuod. Message sending failed. Ano man eh? Nawadaan kong signal o dita pag send na ko ni Wayne. See, unsa na? Ako pa imong i-blame. Pero, Lira, ay mga itong anak. Wa lagi din hi. Kinuo ko. Ang bot niya may pasabot. Wa, dinhi si Juan. How many times do I have to tell you wa dinhi si Juan? I assume nga kamo mo'y nag-uban. Kinuo ko. DJ Lax Kailan pangitaan mo na to siya. Sige. Tawagi o i-chat ang mga ginikanan siya mga classmates. O bisan kinsa nga nakilala ni Juan. Magpangutan na punta din sa mga silingan. O sa guard in mga subdivision kung ila ba nakitaan si Juan. Or else, muadto din tas kapulisan. Okay. Kinuo ko. Ay, magkadiay si Juan. Lord, please. Walang untay na utang na hitabo sa kong anak. Walang unta. Keep him safe. Kung may dautan mang mahitabo sa kong anak, ako'y mabasol ining tanan. Ako! Sumpay sa kung aso ninyo ning si Brown na nga naguluan. Juan hugawan din nilang sa mga aso ni Koy Gulyat kinitanan tanit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo tuman.